Gibutyag sa Department of Agriculture Region 12 nga pipila ka LGU sa reyon ang wala pay standard nga slaughterhouse alang sa mga ginabaligyang karne. Butang nga posibleng makompromiso ang food safety. Ani ang report. Padayon gyapong naga-operate alang sa mga manindahay og karning baboy ug baka kining slaughterhouse sa Barangay Mabuhay sa General Santos City. Apan ang maong slaughterhouse dili pa kuno pasok sa standard sa National Meat Inspection Service o NMIS. Sanglit wala pa kini ma-accredit. Apan padayon gyapon kining nagasilbi sa publiko sa Gensan isip locally registered meat establishment. Busa ang mga baligyang karne ni ini dili pa pwede mabaligya sa laing lungsod. Hindi pa natin na-accredit yan into AA. Pero meron tayong dito, mga AA, yung sa private slaughterhouses natin. Apan doon na lakang ang LGU alang sa NMIS accreditation. Gani ginaproseso na kuno ang mga papeles alang sa operationability sa usa ka standard slaughterhouse nga building sa Barangay Sinawal. Yan ang challenge natin ngayon. Yung sa local natin. Dapat yan ma-accredit natin yan into AA para maging standard yung kwan. Pero ngayon, so far, follow naman natin yung protocol ng NMIS para maging malinis din tayo. Apan gawas sa General Santos City, doon na pa'y mga munisipyo sa Region 12 nga sagad sa Sultan Kudarat ang dili sa pasok sa standard. Gani ang uban ni ini, wala gyoy slaughterhouse. According to NMIS, we have 11 municipalities na mayroon silang slaughterhouse, but yung iba hindi siya standard. Yung ibang municipality naman, walang-wala talaga. According sa kanilang mayor, pasalamat sila sa RAPSIR na nandyan tumulong. Sila ni-remind sa food safety ng ating mga meat. Matod sa DA, ang pag-standardize sa mga slaughterhouse, dagkong tabang aron mas mapahugtan ang food safety sama sa paglikay sa hot meat o double dead nga karne. Ug mas mapalambo pa ang meat business sa rehiyon. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama, One Mindanao.